Kining gibaliwa ni Manny Pacquiao ang bintaha sa iya ni Chris Algiere nga mas taas pa og height ug reach. Mato ni Pacman nga wala siya nahadlok sa undefeated American boxer tungod kay daghan na sad siyang nakontra nga tag-as. Kahinumdumang nakontra na ni Pacman ang mas tag-as nga sila si Oscar de la Hoya ug Antonio Margarito. Dugang ni Pacquiao nga kahibaw na siya unsay buhaton sa mas tag-as nga boksidor. Si Algiere adunay gitas-on nga 5'10" samtang 5'6" lang si Pacquiao. Ang duha anaa karon sa Estados Unidos aron i-promote ang ilang duwa karong Nobyembre 22 sa Macau, China. Alang sa Sun.Star Pilipinas Sports, Leia Capuyan.